Kumusta sa inyong tanan? Kumusta YouTube? Kini nga video, mao kini nga video nga usa ka balak karon ug ang balak karon ang kahoy ang tawag sa karon nga balak. Gisulat ni sinulat nila ni Lorna Mahilom ug si Jovelyn Kindao. Kini nga balak dili dugay tan-awa, mubo kaayo kini nga balak. O gikaning balak sa usa ka libro sa elementaryang libro kani nga siguro nga segundong grado ana na lang. Sige, basahon na ako na, okay? Ang kahoy, dako o gamay, lig-on kini makadugay. Ang kahoy, taas o mubo, paspas kini nga mutubo. Kung ang kahoy managhan, layo kita sa katalagman. Busa, mga kahoy ampingan, daghan kitag magamitan. Mga pagbaha, malikayan, pagkaanod, mapungan. Kini dakog ikatabang sa tibuok nga kalibutan. Mubo kaayo siya, oh? Dili dugay. Pero ang mas importante diri ang mga dinhi nga daghan gikan sa managhan kay giilhi sa morpolohiyang proseso nini anhi nga ug apil sa likay, anod o pugong silang tulopod giihilis nila sa prosesong morpolohiya nga malikayan gikan sa likay, pagkaanod sa anod ug pugong dinhi sa mapungan. Mubo kaayo siya, oh.